Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Hesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon sa Hesus kaniya, sunod kanako. Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Hesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Hesus kanila ug mitubag, ang mga tao nga way sakit wa magkinahanglag doktor kundili ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo nagpakita unsa ang gahom sa Ginoo kung ato lang gid siyang dawaton. Ang pinakasentro ang gahom sa Ginoo tambal. Makaayo, makapabag-o kanabitang taong masakiton o niya labi na yung hapit na mamatay niya matambalan dito sa doktor unsa mayang isulti ini kaayo niya, ikaduha na ni nakong kinabuhi, bag-ong kinabuhi. Kani si Mateo usama ni siya ka kobrador sa buhis. Ang mga kobrador sa buhis sa una ilhon gid sila nga mga makasasala kay mga tikasan man na sila. Manguan ba manurture og mga tao. Kwarta gyud ang gihigugma ning kobrador sa buhis. Ambot ka karon ang atong kobrador sa buhis og unsa kay ilang gihigugma? Ginoo o kwarta? O kwarta gyud. Nya ang kanasang tigbayad og buhis nga nahigugma sa kwarta ning kamot sang di gyud kabayad. Mo nang kuan lang taan sana contest. Pero si Mateo bisan sa iyang pagkamakasasala giila siya sa mga pundok sa mga Hudiyo nga makasasala, naminaw siya sa pulong ni Kristo. Kamao siyang maminaw ba? Kani manggong makasasala nga dili kamaong maminaw mao nay matuluyan ginapadong sa impierno. Parihar sa nas masakiton nga di gyud mo inom stambal, patay. Di gyud magpabaksin, patay. Tantanan. Di ba? Tutok mo muna ako. Di na tinod. Na siya. Nya kay tambal maning pulong sa Ginoo, kay gamhanan na kayo, naminaw mas Mateo. Pagsigi niyang paminaw, pag-ingon yung Kristo, sunod nako. Awa na siya maglangan. Barog din siya, gibiyaan din ito niyang iyang lingkuranan sa pagpangubrag buhis. Sunod siya sa Ginoo. Kita mag-ukon-ukon man. Ngano man, mas maminaw manggudtas atong kaugalingon kaysa Ginoo. Mo na nakalisod. Karon kisa may inyong mas paminaw, inyong kaugalingon o Ginoo? Kusga ka na ba?
Mura mong mga bata, skinder, no? Tubag dayon Ginoo. Nya gatong suwayan kuno pangutana, niingon man diri sa unang pagbasa, kinahanglan ato gyung i-promote ang pakigdait. Ang pakigdait ba? Na mahimo gitang usa na lang kalawas, usa ka pagtuo, usa ka paglaom. Ana. Nya nakighiusa mo yung silingan. Ha? Wa mo mangural. Oh, nasugod na. Yang anong nangural man ka, kanon mas ang akong tanong pa der, kanon mas ilang hayop. Ug nakighiusa ka di, mura sa nag-imong hayop, pakanala na sa imong tanong. Tsako maning tanong, awa na ka makighiusa. Ana. Nakighiusa ka anang sigig libak nimo. Ha? Uy, tubagoy. Mao bita ingos Kristo, higugmaalan ng inyong kaaway. Iampo ang nagdaot o nagdaog-daog ninyo. Sunan ka ng pagkatudloa. Mauna diri sa atong unang pagbasa, ang introduction sa istorya sa sulat ni San Pablo, ningon siya, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Unsa maning mga buluhaton na pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Siya nga binilanggo nag-auhag ani. So iya gining gipuy-an. Wa man siya masuko dito sa bilangguan. Nagpailo bra siya, nagmaaghop, nahigugma. Ana, pero kita manimba din ang atong basahon nga pulong sa Ginoo, mulapos las pikas dunggan. Amo nang wa gyud tay gitawag og kausaban. Wa tay renewal mo na si San Mateo. Kung amo ni siya, buangon man is una, makasasala man na dutlan sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, naminaw. Mo magiging first requirement. Na magiging advertisement na sa una, PLDT ba to? Listening is the beginning of mo ka dungo ka na. Mas tiguang iday ko ninyo. Listening is the beginning of understanding. Oo na siya. Mo nang di kita kasabot sa pulong sa Ginoo, di man kita minaw. Nakaroon unsaon pagpaminaw. Una, unsa man? Aron makapaminaw gyud ka ba? Tutuki ang naong tao nga nagsulti. I-focus ang imong mata dito niya ba? O bitan na karon na mga batanon, imong istoryahan masigon, o lagi. Mata bitaw ko. Ana. Sige dok-dok sa sige tulpok sa cellphone. Hasta sa kanang banag asawa, mo gyapon. Magtabi sila, ana. Unsaon pagkapaminaw ana? Ing kada kadungog magkukupadon. Istorya lang gud hangod kadungog man ko. Oy, lahi ng paminawa. Kasagaran ana siguro mga 10% imong nabati, ang 80% mura lang siyag nilabay. Lahi man ang nakadungog, lahi sad nang naminaw. Ang nakadungog kanang walang kay focus, ba nga nakadungog tas tingog sa langgam. Tungod kay naman tay capacity makadungog, moagi dihang motor, makadungog ta. Pero basta igwa ta maminaw unsay gisultis langgam. Unsa may gisultis langgam? Karon baga tingog-tingog ang langgam, unsa may gisulti nila, kasabot mo? Ako wa sa ko kasabot, kamo sabot mo. Paminaw. Tutuki ang naong sa langgam. Tutuki ba ang naong sa langgam? Nabagoy langgam nga naghinoktok. Basta buntag gani, lupad-lupad gina sila, sige ginagtingog. Nga naman, o gatog yung sabton, lipay kay silang nabuntagan sila, nga na sa bagong adlaw.
Dili pres nato ba nga inigbuntag pa lang inigbangon kot-kot is op. Itay, bayaran na utang, bayaran na sa kuryente. Daghang itaga. Ngano man Lord oy, wa pa man gyud ko maayo ani akong sakit. Ngano man Lord kani akong pinangga nga anak, wa pa man gyud ni mabuutan gyud. Nganong buangon man gyapon ni. Pulos ta reklamo. Wa man ta maminaw sa Ginoo nga pag mapailubon kamo, pag maaghop kamo, pag higugmaay kamo, pakigdait kamo, pag alagaray kamo, di man ta minaw ana. Ang ato usbon gyud ang anak kinahanglang mo alagad sa ginikanan, dili oy ikaw ang ginikanan alagad diha sa imong anak. Ayaw siya paalagaran nimo. O gusto siyang mo alagad, maminaw sa siya sa Ginoo, mo alagad raman gud na. Ako sang pare mo alagad sa ko ninyo. Kaya naminaw ko sa Ginoo, ngano magsige man ko ingon ninyo nga alagari ko. Wa man sad mo maminaw. Bitay ni minaw bitaw. Kamo kuno may dinibi, kamo mga asawa. Naminaw mo sa Ginoo. Di mo magyaw-yaw sa inyong bana. Oh, duko dayon. Gisugo din mo sa Ginoo, nga yaw-yawi na inyong bana. Da. Apil sa mo mga bana. Dan, minaw sa mo sa Ginoo, mga bana. Nga, di san mo magsigig reklamo sa inyong asawa. Sa huna-huna o sa pulong. Oy, daghan sa mga bana sigig reklamo. Sige ingon, di palang uwaw ng biyaan ng panuhay na ko. Ayaw na yung biyaan na niya. Na pag-iuban magsigig hando nosang ni matay buang dako kay kanabang hasol kay yaw-yaw na kay buhaton unsa man na ana kapoy ang buang ana mo ana di ba amot lang mo kasuway naminyo ko pero na manaing ana daghan man kay nang magsigig patambag nako na magayroy bana pader unsaon ko magini akong asawa pader ako nga naman, yung siya, ang tanan akong sweldo, ang tanan akong kita, tuan niya, pero hapit man ko di tagaag pamliti. Kay matod pa niya, imo niyang ipangabit. Wa na lang ko'y katungod pa din sa akong sweldo. Nako, pagpakamatay para sa imong asawa, maunay sugo sa Ginoo. Ug di na katagaan niya kwarta, patay gyud ka na. Pero paglipay, ug mamatay ka, kay nakatuman ka sa sugo sa Ginoo. Ana, kanindot ana mo tuwagin siya maminaw nako kuan amo text ang botong namatay na baka to apre god karon god ingon ta hala pamalit na mog slot kay kutob na lang ni pizza 30 ana daghan biya kay naminaw nakaron ni daghan na sad ang ning hatag kapoy na sa kaigbasa pero wa kayo naminaw sa akong giingon nga ipadala lang adto sa bangko kay og aritas kwarta padala daghan kay kuti-kuti marong ang spelling marong ang code dugay kayo munang naa na taroy na tanggong diha sobra na tingin na 20 ka buok mga gipadala nga di gid nato maklaim kay gabot dito di man ni makita pader di man ni namo kuan sayop man ni pader tawagi dito pader ana ang kuan kay ba hasol kayo pero ang uban sagod moingon pader maglisod mamig adtos bangko ana naminaw na sila pero naglisod lang klaruha lang yung maayo nga ingna nga unsa man ni wa na gini problema nga tiksi gyud mi sa inyong pangalan kana yung maminaw lang yun hurot ning ilan na ni kabuk atong kuwang 10,316 ka slots ang atong halin niabot na og 19,184 slots. Oh, daghan na kayo, pakpak sa tan. Ambot, o mahurot ba gini karong pizza 30? O mahurot ni, may kayo. Nya kung kaning atong kakuwang sa pagpaminaw sa Ginoo, mo resulta pod ni sa kabugat sa atong kinabuhi. Kana bitang murag wa tay kalipay. Kada adlaw di ta para na mga langgam ba sige lupad-lupad. Nga naman, nakasabot kay sila, nga giatiman sila sa Ginoo. Kita usahay no, kusog kita mingon, gibiyaan man tayo sa Ginoo, wa naman maminaw ang Ginoo nako. Ato na hinong balihon, Lord, perti naman akong ampo nimo, wa jud ka maminaw nako, wa gid nimo dungga ang akong pagampo. Mingon sang Ginoo, kanus abagod ko nabungol nakadungog kay ko ana.
Wap aga ni nani mo gibungat, ako na nang nadunggan, dihas imong kasing-kasing o imong huna-huna. Ikaw maoy di maminaw nako. Mao na. Ikaw mo'y di maminaw, giingnanti ka, nga ayaw pagsigig yaw-yaw ng imong mga anak, magsigi jud kag yaw-yaw, tanawa karon, gisukla na ka. Mabugat na. Giingnanti kang higugmaan ng kabit sa imong bana, sigig yung kag dumot, o mao na karon, maglagot na ka, bisag makadungog las iyangan, bugat na. Di ba? Imo pa nang gihigugma, napunan na unta nagduha. Ay, di. Nya okay ra na ninyo. Maminaw mo sa Ginoo na. Ingnanti kang ayaw pagsigig pangural ng imong balay kay maghatag nagkahasol nimo kay katkato nas kawatan. Masuko na kakaayo kung naay mo so dihang di mananghid. O karon tanawa. Di ba nakapatay na ka? Kay imo manggipusil ang nikatkat sa inyong koral. Ana. Nya dili ka mahasol ana imong gipusil na iniduol nako ba nagpatambag banag asawa bag-o pa ko tong pari sus kay na amay nangawat sa ilang balay ang iyang hunahuna di niya patyon batanon man iya ra untang gikuptan sus ni bunot magkutsilyo pag bunot og kutsilyo nga aksyon siya hansakan siya gada naman siya daan og sundang agihapsan niya igo in taong liyog patay wa gid siya mapriso hinoon kay namasod silang balay nya kawat man gyud kay gibuslutan man gyud ang ilang ning bintana gikuha gyud ang mga bildo ba motong pagkagalkal iyang giukoy dito asa magpasigag suga ngit-ngit ba panahon ngiob motong gabugno sila dito pagkita niya ni bunot og kutsilyo hapsan niya sundang patay. Niabot na lang na po katuig, sukad to niya nabuhat. Guilty kay siya. Kay sige man siya simba. Sige magsimba. O itong niingon ko niya, o gikondisyon pa nimo imong utok, na kanang imong mga tinda, o kanang imong kabtangan, para na natong tanan, kay usara ta kalawas, usara ta kakatawhan, usara ta kasimbahan, di jud ka adto maguol. Mutabang paghatag diya, oy dong, nganong naam ka diya agi? Unsa may imong gusto? Ya, kwarta unta sir. O diya, ay kwarta wala da. Punan pa na. Kuwang pa to pa man dito sa taas. Naon ba? Muana mo. Ha? Adigid mo maminaw? Ang Ginoo oy paghigugma ay kamo, higugmaan ang inyong kaaway, tanawa si San Mateo. Puwa atong kuan ay ngano man nagpakamatay siya para sa iyang mga gisangyawan nga mga buangon sama sad ni Kristo nga nagpakamatay para sa mga makasasala nagpakamatay sa Mateo kay nakaingos Mateo ako usakos gipakamatyan ni Kristo kinsa man sa kung dili magpakamatay para sa uban niya nagpasapasa na ni hangtod ni abot yun mga 1,000 almost 2,000 years na lang nakaabot sa kasing-kasing ni San Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz nga atong mga igsuong Pilipino nagpakamatay sad sila para sa Ginoo naminaw man sa awhag sa mga apostoles muna paminaw gid ha anaa diha ang sinugdanan ako bitaw ron naminaw ra gyud ko sa Ginoo unsay buhaton dinhi sa atong parokya panahos pandemya wali lang yung maayo wali niya itugan ang tinuod niya buhata ang tinuod ana mahala way mutuon nimo sulti diha isulti nga nagkinahanglan ka ani ana sige tag sulti kinahanglan tag tiles kinahanglan tag granite kinahanglan ta aning stained glass kinahanglan ta og tukod og unsa diha sige lang yung sulti naku di baka uwaw ka istanan balik-balik ng sila hatag kung mauwaw ka mahunong sa da pabaga gisnaw hangtod yung ka mamatay asa bagaan na lagi niya akong naw kamo bagaay batag naw oy ang naong nako murag slat sila imong naong mapadir imong tingog murag nag-slat sagdi lang kay maminaw sad mo ani naman sad ni siya mensahe unsa may mensahe sunod tang Kristo
sunod tang San Mateo, hatag ang tanan, og ang Ginoo iya sang ibaos paghatag nato ang tanan natong gikinahanglan. Samas mga langgam, matud pa ni Kristo, wa gyud sila mabalaka sa ilang kinabuhi, ug giatiman sila sa akong amahan. Kamo pakaha, mabalaka mo para ugma, nagihigugma mo sa akong amahan, labaw pa sa panon sa mga langgam. Bisan gani ang inyong kamatayon, himuon akong kinabuhi. Ingon ana ka katingalahan ang Ginoo. Muna tungod aning pagpakamatay sa mga santos, labi na ni San Mateo, ang ilang mensahe matud pa sa atong tubag sa Salmo, mikaylap sa tibuok kalibutan. Si Jose Rizal nailhan kay siya nato tungod sa iyang pagpakamatay. Si Andres Bonifacio nailhan kay nato nga mga heroes tungod sa ilang pagpakamatay para sa atong nasod. Kita, kamo, hinaot untang mailhan mo sa inyong silingan tungod sa inyong pagpakamatay para nila sa lain-laing paagi, no? Ano mo na siya nindot kayo. Sige, manindog na ta mga patyunon. Mga igsoon, ang kinabuhi ni San Mateo na usab sa dihang gitawag siya sa magtutudlo, naminaw siya og misunod kaniya. Busa, malaumon kitang musangpit sa atong Ginoo sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kaparian, nga padayon silang maglantaw sa kalambuan sa katolikong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga nalibog sa pagsunod kang Kristo, nga mahalikay sila gikan sa mga pagtintal sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga maangko na nila ang kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahong nga Dios uban sa mga pag-ampo ni San Mateo, dawata kining among gihangyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.